Mo ni ang sapa diri sa yuta sa ako lola diri nga nahimutang sa Burok. Boundary sa Hugpa ug Burok ni siya. Pero sakop ni siya sa Burok. Kay natabok man ni siya sapa na. Nya karing pikas pud nga lote ayuta sa ako po ni Tia Inday Esther Silmar mo ni taas kay taas ang Talawan dili pwede maligo diri kay manaog pa og kuan ani kalawom ngadto kani gikuan ni sa barangay Hugpa gibuhangan og gamay kay